Sa katapusang adlaw, panay midagsa ang mga taong mibisita sa haya ni Negros Oriental, Governor Roel Digamo. Kumusta ho na itong kahimtang dito sa live report ni Nico Sirino? Nick? Yes, lan padayon ang pagdagsa sa mga tao dinhi sa ilang family property sakop sa Barangay Bunawon dinhi sa lungsod sa Shaton aron pagduaw sa katapusang adlaw sa haya ni Governor Roel Digamo. Naabtan sa GMA Regional TV kining mga tao nga nagtrabaho sa lubnganan ni Governor Digamo ang musuleyo sa pamilya ana mahimutang sulod sa compound sa ilang yuta sa Barangay Bunawon. Ang iyang katapusang pahulayan na himutang Daplin sa dagat. Sa paglubong kaniya ugmang adlawa, itapad unya ang gobernador sa lubnganan sa iyang mga ginikanan ug igsuon. Samtang way puas ang pag-abot-abot sa mga tao sa iyang haya. Hugot ang seguridad nga gipatuman dinhi sa kapulisan ug kasundaluhan nga nakadeploy sa lugar. Napahimutang na iyang haya sa balay sulod sa compound. Giklaro sa pamilya, bukas gihapon ang haya sa publiko sa mga gustong mutimbaya o magpasalamat sa gobernador. Usa sa may bisita kaganiha sa haya si kanhi presidential spokesperson, Attorney Harry Roque. Si Roque nasubo sa kamatayon sa higala nga si Digamo o mipadayag o kaandam nga muabag sa kaso kung gikinahanglan. Samtang kamanghurang igsuon sa gobernador, miangkong naglisod gihapon sila pagdawat sa nahitabo. Gidaig niya ang kadedicated sa trabaho sa gobernador pagserbisyo sa probinsya. Gani matud niya, makapila kahigayon kunong giagni kini nga mag-abroad aron adto na magbase apan nakadesisyon nga magpabilin kini dinhi sa Negros Oriental. Samtang lang tungod sa pag-abot-abot sa mga tao kabisi sa palibot dinhi sa ilang compound busy sab kaayo ang preparasyon sa palibot dinhi tungod sa mga tao nga matagkaroon og unya nagsud gawasin sa ilang property. Matagkaroon og unya sab ang pag-ihaw sa mga hayop, pag-andam sa karne og putahe alang sa mga muduaw sa haya kay buot masiguro ang pamilya nga makakaunsab ang mga tao labi na katunggikan pa sa lagyo nga mutuyo gyud pag-anhi aron makabisita og makapasalamat sa gobernador. Sukad kuno kagahapon matud sa tagduma ato na hinabi kaganiha hangtod karong adlaw maabot na sa 12 ka mga baboy og 3 ka mga baka ang ilang naihaw o gilapa aron maoy andamon sa mga bisita ubay-ubay sab nga mga tents ang gimuntar dinhi palibot sa ilang property aron sab nga makapahiluna katong mga tao nga mibisita sa haya. Ato ipakita karon lan kining nicho niya sa gobernador nga andam na alang sa iyang paglubong ugma sa hapon mao kini ang family mausoleum sulod mismo sa ilang compound dinhi sa Barangay Bunawon Lando na lay mga ginagmay nga mga finishing touches nga gihimo ang mga tagduma diri kaganiha aron maandam kini sa paglubong unya sa gobernador ugmang adlaw kini ilang yuta lan nahimutang kini sa Barangay Bunawon sudunon kini nga bahin apan bisan pa nini daghan gihapon ang mag-abot-abot nga mga tao aron moduaw diri mga maestra, mga estudyante ug mga residente mismo gikan dinhi ug sa mga siling nga barangay nga mibisita dinhi ning maong lugar ato sa paminawon ni higayuna lan ang tipik sa pamahayag sa igsuon sa gobernador. So far I am so amazed with what our national government is doing right now. Yeah, so far. So, hopefully, I know this is natitigil. So, masaya kami sa situation ngayon, sa investigation. Samtang napahimutang na din hila ng ubay-ubay nga mga buwak nga gipang hatag sa nilain nga mga tao, nilain nga mga organisasyon o mga grupo nga mihalad og buwak sukad sa nahitabo kang Governor Digamo. Ato siya pakita karon kinipipila ka mga tarpaulins, mga gipang imprenta nga mga mensahe sa pipila ka mga prominente nga mga tao, mga politiko o bisan church officials hugot nga nagkondinar sa nahitabo kang Governor Digamo. Gibutang kini kaniadto sa provincial capital grounds diatong dito paghihaya si Governor Digamo apan gibalhin kini dinhi sa ilang property aron sa mapahimutang palibot nining family mausoleum. Gipangbalhin na sab dinhi kining mga
dedication walls o mga signature walls nga gipahimutang sab dito sa haya sa gobernador sa mga yanong tao nga ma-express sab sa ilang mensahe sa simpatiya o pagpasalamat sa nahimo sa gobernador. Ubang adlaw sa hapon gikatakda ang iyang lubong apan dunay santos nga misa himuon sa simbahan diri sa barangay Bunawon. Una pa ibalik dinhi sa ilang compound alang sa paglubong ka governor Digamok. Mao ka ng latest lan gikan dinhi sa lungsod sa Shaton. Okay, daghang salamat, Nico Sirino.